ako, doon na ako'y klaro, detalyado nga instruction sa atong bagong officer in charge sa DP sa kapulisan ni District Bayan sa Iligan. Ako siyang gi-instructionan o kanang personal to apagin sila basihanan yun na wala ko written order ikan sa itong opisina na dito nakalakip ang kaniniang complaint o pagpatabang sa PCSO office. Kaganing triyahan ng bayan, wala ni tungki sa ito ang presidente. O niya, ikalit na ning sulpong karoon dire. O giligid nila makaya yun, ako silang kapulisan, imapod ko ingon na wala atong musalig, aning niya atong bagong ipi. Kaya ako naman i-istoryahan. So saka example yun, kung panggubahan ako mismo ang maging kung gigit nila kaya ng pilihan ng bayan, may maadlong sila. Kaya na ay nag-mandal nga gikan sa taas, pero ako, nabasi po sa balaod nga ang PCSO mismo ang opisina, nasulat sa itong opisina para sa pangahit na ngayon o tabag, arong mahunggang ng kanang pilihan ng bayan. O kung po na niyang vaccination yun, si Dr. Bones, ganyan itong laging si Pana, bitik siya ko nga nakuman sila ang vaccine, mga 8:30 o 9 ba ito sa gabi. Ay ang ilang gusto nga makapot nila ang kanang target nga mga numero para nga madali o kininihan ka immune ang ato ang mga katawan din sa Tagbayan sa Iligan. O ganit yun, nagsulat na po ko ganit sa DIEC na kung makatabang sila o matabang sila na ito kapag kapalita o kanang vaccine atong ginoon para daligod mabaksina ng atong mga katawhan diri ug mahimo katong usalang katupok aron dili sa magbalik-balik. Wala pa man sa gitubag sa DILG yun. Atong kanon manghinaot lang nga katuon ta ilang tubagon kay aron makapuilo ta o kaninian pang-inject aning atong mga katawhan diri sa Bayan sa Iligan sa Tinodla. Ang Cagayan de Oro, ang Iloilo, ang Cebu City, medyo may pagpanik na karon sa kaming oxygen o ang atong mga kaigsunan na nagani sa Gawas Hospital. Gawas na ng kalsada tungod kay dili na maakupar sa atuang mga doctors o mga nurses. Dili na ito kabuton na dili sa atuang dakbayan. Mabot na nga higayon. O manawagan tang balik sa atuang katawan yun nga insa itong wala pa ma-vaksinan o katukong na vaksinan, dili magkumpiyansa, magsuot lagi ang face mask kay kita nyo naguna-una dito sa ganingiyang sitwasyon na tungkol labi na ng ekonomiya sa atong mga kaigsunan negosyante. Kaya kung wala na po ekonomiya, ang atong mga tao magkalisod-lisod o kutumon po. Kasi parang sako na po lang atong mga tindahan o na mag-stock sa bugas sa National Food Authority. So, atong ibalansi dyan nga madala na to ang kahingiang, mabalance na to ang sitwasyon ang COVID o bahin po lusap sa mga panginabuhi sa atong mga katawan. O walang disiplina lang sa itong kasagag sa kaugalingon aron nga dili ita matakbuyan ini nga Delta variant na may Beta variant o sa nating mga variant pa sa kaniniang COVID. Pero kung musunod na ta sa mga protocols dili man matakboy dyan kay ang ato ang kaugalingon ang tasa-tasa na ito kaugalingon mamaya itong ibandayan sa ito ang sa kaugalingong panglawas. So mga katawan sa Iligan, sunod lang mo sa kaninian ay masanaw ka ito nga mando, hindi yung panglisod-lisod. Yun, kisa ko gusto ko na panglisod-lisod na nagtanaw man sa kinasibukan na katawan din sa Nagbayan sa Iligan. Di po ba dali-dali biya ang buhat o ka na 70% kay 358,511 biya atong katawan din sa Iligan. Dapat mga transient na muanhi din sa lahing lugar. So, naginanglan tao kanang na ang daghan nga mabaksinan aron na kiningihang ma-immune ang atong mga katawan ang atong uban nga dili na mabaksinan dili na kayo ingon nga mukatay ang virus dili sa atong syudad. Ang Cagayan de Oro isakitan sila karon kay karon pa sila gi-isikyo. Kita niya ginata ng isikyo. So, natatamtaman nila kung kung saan gitalisod ang pagsakripisyo para dili mo katag ang ganini ang maong virus. Kaya okay, katag na. Tuhan rin karon, MGCQ. MGCQ ta. Yes, sir. Modified General Community Quarantine. So, ang ato ang pinakababa na ni. So, kung mahimo ato ni Pitinon,
ato lang yung tuhuan na atong mga katawan, atong ipanawagan na sundol lang atong instruction sa atong IATF, sa atong mga executive order, gini pang bisod-bisod para sa inyo. No? So, sa katapusan, John, maingon ko, advance happy birthday ni mo, karong Bernes. Ay, salamat. Huwebes. Huwebes ba na? Dili, oy. Huwebes. 5 man, 5. 5, Huwebes. Wala sa 49 ni mo katuig dinhi aning kalibutan na. So, ang pilyon. Advance happy birthday. Ito ka yun ang happy birthday. So, Okay. happy na birthday pa.